giatubang sa ilang pamilya. That the Lord will give her wisdom. And we'll pray for our nation, Philippines. We'll even pray for our fellow countrymen. Let's pray for the policemen. Let's pray for those who are man in uniform. Let's pray for every Filipino na ang Ginoo magtabang sa matag usa ani nga problema ang atong giatubang nga ang kalinaw sa Dios maanaa sa matag kasing-kasing nga lamdagan ang matag kasing-kasing upang una-una ug mo-surrender ang tanan nganha sa Dios. Pwede ka makasulti og pray. As I will pray, you can also use your own words to pray and ask God. Let's pray for Tatay Digong karon nga takna. Lord, I thank you, God, for tonight. Lord, as Tatay Digong celebrates his 80th birthday, God, in a different way. Mostly mo celebrate sa Lord dito sa balay Ginoong Diyos sa mga bata nga may cancer, but this time he is maybe celebrating his birthday on his own. In his 80th year, God, I pray for strength. I pray, Lord God, you strengthen his frail body right now. Help him, speak to him, comfort him. Kung ibati man siya og kakapoy, kung ibati man siya Ginoong Diyos, og kaluya sa iyang panglawas, I pray that you will strengthen him and heal his body right now. You will strengthen him emotionally as he faces this battle, O God. Sa iya, Ginoong Diyos, pagbarog para sa mga Pilipino. Sa iyang pagbarog para sa mga tao, sa iyang gugma para sa kadaghanan. He's facing this bravely, and I know, maybe in his mind and in his heart, he's willing to go through this situation. This, Lord God, needing a process, but his body, O God, is frail. So I pray right now, heal him. Ayuhay ang panglawas. Magkiksulti ka kaniya. Dagan siguro ang mo-judge kaniya, Ginoong Diyos. But Lord, ako nahibalo nakakita kasi ang kasing-kasing. So akong giampo karong taknaa, tagai siya, Lord, og taas na kinabuhi. Lord God, iya, Ginoong Diyos, malusutan, makagawas siya niini nga problema nga iyang giatubang, niini nga mga atake nga iyang giatubang. Lord, he will come out, Lord God, from these trials, from this mountain that he's facing, strong, with joy, adunay kalipay, adunay kalinaw siyang kasing-kasing. I pray sa iya, Ginoong Diyos, ng mga lawyers, team of lawyers, I pray for your wisdom. I pray for understanding. I pray, O God, ikaw maghahatag nila, Ginoong Diyos, o kaalam o saon pagmaneuver niini, Ginoong Diyos, nga kaso. And Lord, I declare, he will come home as early as possible. He will come home healthy. He will come home, Lord, safe. He will come home, Lord God, kamadaugon. So I speak long life, good health, strength upon Tatay Digong. I pray, Lord God, for VP Sara right now. Lord, likuna siya. I-comfort siya. Lord God, when siya na lang mo sa speak to her heart, that she will acknowledge you na ikaw ang source sa iyang kusog. Ikaw ang source sa iyang kaalam. Protectionist siya. Walay mga kadaot, walay mga daotan na tao na makagdala og harm sa iyang kinabuhi. But she is safe. Her family is safe. Lord, tanang pamilya, Ginoong Diyos ni Tatay Digong, imong proteksyonan. Tanan nga konektado siyang kinabuhi, imong proteksyonan o dili pwede pinuangan sa bisan unsa nga mga daotan nga mga tao. And Lord, I pray for my nation. I ask you right now, heal my nation, Lord. Heal, Ginoong Diyos, Lord, ang kasakit sa mga tao. Let everyone, oh God, come, Lord God, ngana, Lord God, ngana kanimo, mo surrender kanimo. Magunsaman ang kwarta, magunsaman ang dungog, magunsaman, Ginoong Diyos, ang kasikatan, kung ikaw wala nalipay sa mong kinabuhi. Busa ako nag-ampo karon. Lord, those, Lord God, na mga tao nga naa sa power, I pray that you will touch their lives. Tabangi sila, Ginoong Diyos.
Lig-una, Ginoong Diyos, ang mga tao nga nasakitan. Lord, ang mga supporter, Ginoong Diyos, ni Tatay Digong lig-una. Nga Lord, di mo resort, Ginoong Diyos, sa why ayo, tungod kay kami, Ginoong Diyos. Sincero, Ginoong Diyos, ang among pag-ampo nga makabatun og kalinaw ang among nason. I pray for the men in uniform. Lord, panalangini sila. Bisitahi ang ilang kinabuhi. Ikaw magatabang kanila. Salamat nga ikaw magalig-on sa matag usa. Niini nga nasod, I declare peace upon our nation. Ug kami, Ginoong Diyos, di mi mo undang hangtod dili namo makitaan ang kasulbatan sa problema nga among giatubang. Salamat karon nga kagabion. In Jesus' mighty name. Amen and amen. I encourage you all, never stop. Mga buluhaton nga sama ni ini, ayaw undang nga until atong makita ang maayong resulta sa atong mga